Kanyang laki din. Ay, nagadulakit din tilalaba ako na ya. Imbagkan ka, Mari Marta. Tabasit lang day talaba. Apay ngay, agsangit ka matan. Ay, talagang agsangit akon, Mari. Apay aya, sangitan day talablabang? Kat saan matunay nga ado? Kitaan man day tilalaba. Adayong ado ngam day talabaam. Ay, agsangit ka talagan. Katuan, ano isyo ti kahit mong aramidan? Ay, Berto! Berto! Naan ano aya nila kay mo? Si Bibiyag pailaang anasabat ko, di ka naman. Ay, Berto lakay ko! Hapay ngayon sukat na kita sa balay. Ha? Aniya? Agyaman nak amare, tain tulod nak dito'y balay. Kasano nga min, kat kunambot nga agtayagan ti panagkitam. Pudno mo ngamin, Mare. Agtay-tayakan ti lubong gapoy ti inaramid ni Berto. Ay, jak man mamati nga isukat na kanila kay mo. Apay asaan ka mamate? Kano insukat nak iti sweet 16? Ay, nagubing matan nga, tinangisukatan na ken ka. Ay, Berto lakay ko ay. Amangan mat, no nadamdamag mula ang dayta. Amo matan dito yung lugar tayo. Grabe, ti chismis. Pudno Mare. Adda nang isen kanyak iti litrato da adwa naka-holding hands da. Nasingpot kamot nga asawa. No, apay nga isukat na nga pailaang mat. Kawan, siyak tagluto, aglaba. Jak tupayin masangot ag sagaysay. Ay, amo ko, no, apay nga isukat na kanila kay mo, ti sweet 16. Anya ti amo marason, Mare. Saan ko mamasair ti riknam, ah? Ngam agrup-rupa kamot nga minin akalaban. Nagloko akong pare kam. Oh, apay nga katawa ka kasta. Inistoryak lang adda babae ni kumparim Aberto. Agalakan? Apay, sana yan nakakatawa na ita bakay. Apay kumaan nakakatkatawa. Kat no pirmi nga agrongrungaab ni Mari Marta. Imbes kumaamaasi ka, agkatkatawa ka kit din. Anya klase apanunot na itadakan ka. Ay, wala niya. Apay ngagbayso lahat na nagkatawa. Ay, aguuyong kansan. Terason no apay ngagkatkatawa bakay. Kit gaputawa mo itsura ni pare Berto. Nagngisit lang araw dahin. Pandakpay. Handa pa lagayam kumayatkin ko ano ba? Sapay to pul. Oh. Day tamat nga ti pakasid daawak. Apay nga tamat. Nimod Mari Marta. Iso nga isukat da iti sa balay kaputan na ungay. Isuday tati kunakkan ko ana. Agrup-rupa kalaban. Agasam tayo din na odi ang nagapad Kinama ng pare Berto iti bada. Anya? Inaramid na dayta? Wow, napay di mo amaw. Nagtartara ni pare Berto nagpadaya kin nagpalaod, nagpaabagatan kin nagpamyanan, lilimo na lubong ay. Ay, sus talaga amarigatan ka tawanan ni Pare Berto, Mare. Kas makita mo, Mare. Agasan man ita doa nagdadakkel at timbang awitan. Kabaalam nga awitan dagita nga gigidan. Nalagan laang mo, Mare. Nalagan daytaken ka? Un, Mare, nalagan. Ni, anya dayta awit mo ngay anak kasupot. Napanak gimatang itibagas kan asukar di ta kantina. Kasanong nga amayawid dagita ita. Susuuno ko na, Mare. Anya? Adda susuon mo? Adda pa'y awit mo adwa atimba? Kat, awan nga rod nila kay kumare.
Naskan nga aramida dagitoy para kadagiti 5 nga anak may. Biliba ka talaga ken ni Mari Marta. Agasem, tanaawit na di dua nagdadakkel atimba. Ken adda pay susuon na di ulo na. Sa bali la di nakaagpil di kilikili na. Ay, nakita mo't gayam, apay adi mo pala tinulungan. Ne, apay ko matulunga. Kit ka ba ilan na mga inyaway? Ay, ti kunam kit di sadot ka. Siya man tinakita mo. No babaero ni kumparim Aberto, si Kamat, sadot. Nagtal na ka man. Nakabulsalat ta dagita imam, apo manag na dita igid ti kalsada nga inaldaw. Agberbero ka pala nga ron iti trabaho. Kat, adang aron tinabiro kam. Nag-uray ka ngamin na. Ay, saan ako na makauray, agtrabaho kan. Nag-uray ka, nagtal na ka. Ni mo't pari Berto na ita. Itan sa lang ang nagawid daw. Ay, siputan talakay no, anya ti mapasama. Way, hindi talikod ti balay dang agsipot. Ala, agin inayad ta magnatap no saan da ta amadlaw. Ay, nagrigat ti biyag ko. Siyakla amin nun. Agluto, aglaba. Ni. Ay, sus, ada kalaban. Ay, ada tatakaw anak astar dito balay. Ay, ayan nandiyo badang. Ay, siya tayo na, oy. Nagawid ka pa ilang, awanan kay tibain. Ay, agtal na ka si Kamarta, ha? Di naklayatan ni Tibatang. Nagaw-awid ka pa ilang, salbag ka. Ay, di naklayatan iti Batang kunak na eh. Apay, kaya't mo ama balo adi na oras. Ijay kalatan ayan ti babaeng. Ha? Ay, kati sumay. Umay ko laalaan da kiti bado kan gamit ko. Taijaya ko. Anya, panawan na kami. Isukat na kaming itiday di a sweet 60 na babae, ha? Ay, di mo ilayat ko nakit na eh. Batang day ta. Panawan ka man layan. Awanan kay tibaing bertaw. Ay, sus. Nay, sakit iti planggana. Ay, na. Anay. Ay sus, natamaan ka lakay. Pirmi mat nga agapadan ngamin. Ay, tumayabot din na giti planggana, kas kada pinggan. Ay, agawitan. Ay, takarudan tani. Ado pa ti patayaban ni Mari Marta. Kunak amare, no narisuton ti parikutyo kini Pari Berto. Tanakita mimot anagawid. Kasano amarisot maray? Kat imay na inala dagiti gamit na. Kayat mo sawon talaga pumanawan. Nuan maray. Ay na, ay sumatlagayam nga urela pinatayab mo dagiti planggana kan pinggan. Ha? Kasano nga mom? Ha? Kuha ngamin. Nakitam siguro at imayab dagiti planggana kan pinggan ijay tawaan niya maray. Aywan mare, kasta tinapasamak. Nagpigsa ti panangibarsak mo mare. Nakaungata ngamin maray. Isungarod ahusto jay kunak nga agrupo pa kaakalaban. Ha? Wansang agpaiso maray. Nang nangrulan nagigam ka iti banang. Ay sus, kasla ka la tumagbat. Kasla kalaban nukwan maray. Ay nanakamamak ka kumare. Ison sang agpaiso nga insukat nak nilakay ko iti sweet 16. Naamiris mong batlangan mare. Huwan maray. Kayat mo nga agsublikan ka ni Pariberto. Huwan maray. Ang mumut alima ti anak may. Isu nga rod, anas kan abaliwam day ta. Kasla kalaban alangam. Mabaliwak pa'y ayamang sanggano akon manipod pa'y ide. Baliwam ade ti sexy alanga. Pang misis alanga. Mabaling nga ta. Bayam ta syakto ti makamukan kamare. Nay,
lagayan dito pare. Ay man pagluganak nga agpaili pare. Awan pa'y met lumabas sa jeep. Mano talaga ti lumabas sa jeep dito pare. Apay nga minta saan ka mapanidya para daan na ya. Saus. Ang mga naumay dyan ni Marta. Kamatan nakto pa iti badang. Narigat ay. Ne, apay nakabag kamay pare. Pagan anay ko dagiti pare. Apay papanamaya. Agkabalay kami na. Jay sweet 16 na cheese ko. Talaga gayam nga the sweet 16 mo pare. Kasla interesado ka. Kaya't mo, taibirukan kamay. Ay, tilay bagbagan mo pare oh. Di mo ko na mabutang ka kini misis mo pare. Apay, sika saan? Kat no nakamamak di lang ana. Kasla pong matay, hindi bakit ko pare. Mas dawak nga. Tamay turid mo lahat tangay sukat ni misis mo. Ako na makarup-rupay ti kalaban. Makaumamay. Di pagamam ka pare. Ang mga numatagbat naktulakid Iso asakbay ang mapasamak dayta. Ay panawa kong. Jakpay kaya't ti matay pare. Anya nga tinagsaritaan nyo kini kumparin Berto iti waiting shed? Awan, nagitam lang nga nagsarita kami, agsuspitsa ka man ay. Siguro sursuruan na kang agbabayan niya. Kila sumsumre dito panuno mo. Padasam nga agbabae. Awan iti panunot ko dayta. Nasken lang adi mo panunutan. Sadot ka lang aruda, nagbabae ka pa lang? Ay, padasam kunaktumat. Naimuti pa ng kusila mo kanya ako na yabang ay. Padasam kunaktumat. Parlor mo dayto nang ipanam kanyak maray. Wan, dito'y kaapumintas. Saan nga taan nangina dito? Mabalin at tawaran. Sino ti customer? Ni kumarik man ang Marta. Ay, si ka? Manungay ti bayad ko. 1.5 umanayan. Buokan ko. Nakasil kami ngamin. Oh, dinagla ka. Plus jay training ko kan kuana. Training. Anya training. Training at tapno agbaling ka sexy amisis kanila kay mo. Suruhan ka magna sexy. Agunay kasmay sa sexy kan aglang lang sexy. Oh, mayat day jay Mari. Tapno saan kang agrup-rupa kalaban. Rugyan ta ka din di training mo. Apay nga Jack makitkitan ni Kumari Marta sumaksak daw. Manang tangdanan iti sumakto iti danumda. Apay kimapsutay. Insardang na ti sumakdo ata ang mga numatin nagjay matris na. Ang awak ka mo. Pinagsardang ko na tapno saan mo adila-dilawan. Kahit kumusta ngayon dahi ta Kumari. Ta insuka dahi ti sweet 16. No makitang tuman kit ni kumparim Aberto. Ibagam tuman nga agawid ta umay nakitaan ni misis na. Tapay. Ay, basta ibagam mga agawid. Ibagam, emergency. Payanaskin nga agawid ak pare. Saan niya tinapasama? Emergency ka nung harod pare. Ay, sa bagay. Makabulan na najak nagawawid. Si Kaki di mo. Nalipata mo na naming pinsan di pamilyang pare. Kasano? Kit no grup-rupa mat ngamin akalaban ni Marta. Ay, nasayaat mo. Tagawid kan pare. Ta emergency ka no? Ay, wan pare, pudno nga da emergency. Apay mare, anya tinapasamak.
Kat agawid ka ngamin Ha? Ay, makapadanag mat lang rod. Taapay ko mamadanagan ka. Ha? Ay, ikaw, ay basta. Sige, agawid akong maray. Nene. Ay, sus. Ah. Sa balin samat abalay dito nasarat ko, ah. Ne. Nakurtinaan matan nagititawakan. Ay, sus. Ne, nagbanglon. Iti nasaya at arumara kon. Sa dino ti papa ng babe. Marta? Ay, siga dayta? Nakigtot ka, tasana kon akalaban nuk alay. Ayag tagtagain na pagsamutan. Ay na, agrengkan, Bertaw. Ay, anya laki din, Bertaw. Agrengkan, Na sexy akmat kat, no kayat ko ti agpa-sexy. O anya, sobrang kadipay, jay sweet 16 mo. Ay, sanan. Ay na, dito yakon sibay mo, bakit ko, seksi. Ay na, mabalin mo matgay, am ti agpa-seksi. Ay na. Ay, anya laki din. Ti pudno nga yan, kit ada kakuyog na, asakripisyaw kakabsat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman ka ba'y, itingkay, panang tarabay.